nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo mo kaylap sa tibuok kalibutan. That is why tawag kini sa mga early fathers o mga church fathers na Catholic. Pero dili ni pangalan sa simbahan, lagi pangalan ninyo sa inyong simbahan na nisulpot sa Roma. So, admitted na di ay ang Seventh-day Adventist ay kini ang ato ang gireksyonan karon usama ni ka I think siguro pastoy sa gitawag og Seventh-day Adventist nga sa unang ikatulo ka siglo sa simbahang Katolika before Constantine, ang ngalan sa iglesia, ang ngalan or tawag rather, ang tawag sa iglesia dili Sabadista or dili tawag ining Seventh-day Adventist, kung dili ang tawag nila mauning gitawag og Katoliko. Pero ang problema lang kay ang tumoy sa iyahang gisulti ingon siya nga nisulpot daw ang Romano Katoliko sa Roma. Usa ka nakapagpamakak ug nagbase man siya og tawag ining history nga di man niya basahon ang full detail sa kasaysayan kanang word nga Catholic ang connection ana sa Roman Catholic. Dapat iyang tawag ining basahon. Di kung basahon niya, makita niya nga kanang Catholic before Constantine, kanang gitawag og Catholic before Constantine, same na nga pundok nga ginganlan og Romano Katoliko. O nga naman, kay sumala pa sa Young Student Encyclopedia, for the first 1,000 years, naalamay usa ka Katolikong iglesia. Ang tanang sakop sa Katolikong iglesia. O kanang Katolikong iglesia, according to Grolier Encyclopedia, nag-ila na sa Santo Papa sa Roma, isip visible head. Mo bitaw pag-abot ni Constantino na anay Santo Papa si Pope Saint Sylvester. Mo bitaw sa reign ni Diocletian before Constantine, wala pa nahimong emperor ang iyang papa nga si Constantius. Na anay mga Santo Papa ang tawag ining mga Kristiyano kaniadto. Nagitawag nila particularly ang obispo sa Roma. Kaya ang obispo sa Roma mao man na ang tawag ining Santo Papa. So anong lubagon man gyud natong kasaysayan? Anong usok man ba anong i-twist gyud nato nya ihaom-haom nato sa tuang kagalingong story. Actually kini nga tong Daxon Manggod gireaksyonan niya si Bradpool Alima na katong about siya sa ministry magazine. Actually wala mi pakialam anang ministry magazine. At least gigamit ang maong dokumento, gigamit ang maong libro or maong pamplito paghatag og prueba nga sa first 300 years sa mga Kristiyano, dili 70 Adventist ang tawag, kung dili Catholic Church. Kung Catholic Church, unsa man nga iglesia ang nag-exist na same Catholic Church from the first century until now, ang Roman Catholic Church, walay gitawag og lain. Number two point, kanang word magud nga Roman Catholic, mao kana ang pagpadayag sa pagdawat sa supremasya ni San Pedro dito sa gitawag og nga naa dito sa Roma. Nga naman kay ang successor ni San Pedro mao man ang Bishop of Rome. Historically speaking, si San Pedro ang nag-establish sa See of Rome ug si bisan kinsa nga mopuli sa iyang trono, tawagon siyang gitawag og Santo Papa. So ano sa man nahitabo na-established or ang kanang See of Rome, ano sa nahitabo na first century pa kay San Pedro mismo ang nagtukod ana according to Gregorio Saide. Saint Peter ang nagtukod sa Eastern dioceses, for example Alexandria and tawag ini Antioch. Even sa Alexandria dili siya personally, pero ang iyang estudyante nga si Saint Mark mao ang nag-establish dito. So siya mismo ang nag-establish anang maong mga diocese, and at the same time kana nga Diocese of Rome nganong grabe mang honor simbang Katoliko din tungod kay ang dugo ni San Pedro diha giula ang unang makitang pangulo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.